Calling all street food lovers! Napabamoy hangover from the long weekend? O nag-crave mo sa inyong mga on-the-go nga street food? Well, check your BB first kay for our lag tabay karon, magmukbang ta! Karon na naata sa usa sa mga sikat nga street food diri sa Cebu City, ang pungkok-pungko sa Fuente. Uban ni mi kay excited na mimutilaw sa ilang ginabot o chicharong bulaklak. Sa pagsulod pa lang ninyo, sugato na mo sa nagkalain-laing tendero. Diri ma-feel nimo nga sikat ka, kay ilugan ka. Char! Bitaw, diri aduna sila'y lumpiang toge, ngoyong, ginabot o chicharong bulaklak, longganisa, bola-bola, hotdog, crab meat, o syempre, ang puso nga perfect pair ani. Lame kayo! Dili lang diri sa Fuente adunay sikat nga pungko-pungko. Napoy sikat nga patok sa mga estudyante ang pungko-pungko sa Jones nga nahimutang gawa sa Abellana National High School. So karon nata sa usa sa mga tuslubuan diri sa Barangay Suba. Kung asa gyud nag-originate ang tuslubua. So tara, atong suwayan. Ang tuslubuwa, usa ni siya kautok sa baboy, nga gilatan o sa gisahon. Ang pamaagi sa pagkaon ani, dapat magisa usa kag bombay, tapos ibutang nimo ang utok sa baboy, timplahan og toyo, unya maghuwat lang mo nga mo-bubbles kini. Kung mo-bubbles na, diha na nimo idip ang imuhang puso. O di ba? Grabe kalami. Sulit ra sa bulsa, for only 15 pesos, nabusog pa ka. Lame kayo! Og syempre, dili gyud na makumpleto ang pagkaon ninyo og street food kung dili niyo masuwayan ng street drinks. Sama sa buko o gulaman. Tara, mangita ta. Kaning buko drinks and gulaman, mao ni ang pinakasikat nga on-the-go drinks. Labi na karong summer, kasi mohang 10 pesos, matambala na imong kauhaw. Kamo, unsa inyong paborito nga street food? Share it with us sa comment section o gumanin na pud mi sa sunod nga mukbang dinhi lang sa Laag Tabay.